Bahalag init kayo basta nagay mo ingon nga mga unta agoy abtik jud kay ning mga dagwaya. Basta kaon na ang hisgutan. Naaday mi diri sa Rib Shack Grand Mall Basak. Naay nang-invite na mo og paniud to for the good ay na mga person kay kaon na ni day. Salamat jud kaayo madam sa imong libre nga paniud to. Kanusa ka mi makalibre nimo. Di man taon ka madala og pungko-pungko. Pag humana mo og kaon sa Rib Shack, diretso na sad mi diri sa Sorvitis Ice Cream. Oh grabe, di ba? Wa ka kontento sa kabusog, nangita pa og dessert. Naadyoy example si Conching kung unsaon pagkaon sa ice cream. Conching? Oh, di ba? Wow, sa ate. Ice cream. Yay. Date oh. Tilapan na siguro ni Boy. Tilapi diha oy. Imo bitaw na. Ala inana ching. Kalami ay ala. Kalami. Sana kay sa okay ba? Pag humana mong pangaon sa Grand Mall, diretso dayon mi sa Kanduman kay mangukay mi didto. Amo ra ning gilakaw kay dool raman sad ni. Maong koyogi mi ninyo kay mangukay mi mauni una namong gisudlan. Diri ra ni siya sa eskina Kanduman. Dako ni diri nga okay-ukayan, kasagaran diri mi mangukay. Pantalon ang ilang hinangir sa gawas, bago siguro nilang abli. Tanawa si Conchita, nakapili na, namili pa di ay. Unya, ako sad kay nangay kog plastic sa counter, kay nagdala man di ay ko og sobra na ko sa Rib Shack, uy. Ako magong naununaan among iro, may na lang makatilaw siya unsay lami sa Rib Shack. Kung hilig mo og ukay-ukay, ari mo diri sa Kanduman, iskina Kanduman jud ni siya. Kompleto jud ni siya, na siya mga short, calzones, kalo, t-shirt, tanawa among camera girl, o diba naka-selfie. Nice kay ang short oh, hayag kaayo, hayag kay kagkugmaon ani. Kay wa may nauyunan si madam, maong maadto mi sa next nga ukay-ukayan, which is usaray tag-iya ani nga ukay-ukayan diri sa Kanduman. Maong ifarto nako ang amuang ikaduha nga ukay-ukay kay taas na jud ni siya kaayo. Thank you for watching.